back to my YouTube channel. So ayan, katapos lang ng trabaho. So manguha sila ulit ng ng mga tilapia. Talakib kumbaga. Yan. Sama tayo, pananghalian yan. Kasama ko si Kuya Mike, saka si Piolo. Tapang hindi mana. Hindi ka bulin. Paano ka day? Na? Na? Malay mo. Hotdog. Pare. Taman? Yan na. Ito ang mga kwan na tampon ng ima. One down. Dalag. Yan yung mga mapanghihang kamay. Alam tansan. Ay nakuha si Piolo. Piolo mas mahal. Mau dakkel na mga. Ah, ito tinatapon. Pasok mo. Bebeg mo mo. Okay ni. Lumog to daw. Dito ka. Sobrang malaki guys. Dahil muna ka kuman. wala na eh. Ya. Muna ka matayay. Deka tanahan ko lumag to daji ko kalak to. Kami. Dajo mo. Sa mong iso. Yo dajo. Buncuk mah. Di mo. Unuso. Tay Tekel aja ya. yo. Bunyak tuh. Epic.
Lay, pati sa Wala tama pa tama yung Nadapa. Lagi tam ke. Ni. Wala Bebek damo. Iko man eh. Katulong niya ako. Kailan na ako. May Ha? Tilapia? Ha? Okay. Tilapia. Tama. Tama. Sana alaman. Koy. Sao cũng tập phốt. Wala. Tiyak. Bati. Na? Isi. Oo. Wala. Ni. Đập quá nhờ. Hitam ko damdaman. Quá đi. Rồi đi tilapia. Hả? Rồi đi tilapia nó. Nya Jim, anong mic? Yan guys, nililinis na yung ano, yung talakib, yung sigay. Uuwi na kasi kami, yun lang yung nakuha namin. May trabaho pa kasi kami. Dakil. Laki. Ito yung nakuha namin guys. Lalaki. Huhugasan ko lang yung nakuha. Yan. Ang lalaki. Sulit na to. Pananghalian. Wala pang ano 30 minutes na nakuha. O magte 30 minutes gano'n. Mas madami pa sana kung walang trabaho. Yan. Oh. Gimas ang baby.